hapon sa tanan. Narapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa layig ko. Light Them with My Word. Ang atong ebanghelyo karon, nabati nato sa katapusan sa kananaang pagpadayag ni San Juan sa pan sa kinabuhi diya sa iyang ebanghelyo sa kapitulo 6. Ang sa sunod nga mga bersikulo, mabati nato nga giproklamar gyud sa Ginoo ang santos nga Eucharistia, no, diha sa iyang kanang ebanghelyo. Nabati nato ang pan sa kinabuhi nga iya gyung gipakita nato nga katong mo tuo kaniya nagi makabaton gayod og kinabuhing gayon. Kani nga pagtulunan nagsunod sa milagro pagpakaon diha sa pan nga gikan sa simada nga 5 ka pan o 2 ka isda nga gikan sa gamayng bata nga iyang gihalad, no, o gi-offer niya sa para panalanginan ni Jesus para pagpakaon sa 5,000 nga katawhan. Ngani kauban pa ang mga kananang ilahang o kanang mga asawa o asawa nitong ning tambong o ilang mga bata, ibutan nato katunga lang, no, katunga sa asawa, katunga sa mga bata, mga 10,000 gyud ka tanan, no. So dinhi tungura sa ato ang ebanghelyo, nagtamudmod sila, no, pagkahuman nga gingnan sila ni Jesus, unsa man mutuo mo sa ako ang gipadayag kaninyo. Nagtamudmod siya. Lalimang ka, no? 12 na lang ka apostoles ang nabilin sa 10,000. Kaya ang uban namiya gayud kaniya. Muadto ta sa ebanghelyo. Sa pagkadungog ini sa daghan niyang tinun-an, mingon siya, lisod kaayo ang maong pagtulunan, kinsay mudawat anin, no? Lisod gyud kaayo. Unya nahibalo na si Jesus nga nagbagulbol sila busa. Mingon siya, nasakit ba kamo? Huh? Nasakit ba kamo sa akong istorya? Kung mao na, unsay inyong buhaton kung makakita mo sa anak sa tao nga mo kaya balik sa iyang gigikanan. Ang espiritu nga naghatag og kinabuhi dili makatabang ang unod. Ang mga pulong nga akong gisulti mao ang espiritu, duna kini kinabuhi. Apan may pipila ninyo nga wala mo tuo. Naibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay mubudhi niya, mipadayon siya, sumala sa akong giingon, walay makaduol nako gawas kun mutugod ang amahan. Tuod man, wala gyud makaduol kang Hesus ug dili itugot diha sa amahan. Kani kung tanawon nato, no, sa ato ang nagihan nga ebanghelyo sa Juan kapitulo 6 bersikulo 1 hantod sa 15, no? Katong primero nga pagpadayag nining pan sa kinabuhi mao ang pag-apod-apod man sa kananaang pan, no? Gikan nga gipanalanginan ni Hesus katong simada nga 5 ka buok nga pan og 2 ka isda ug iyahang giapod-apod sa 10,000 sa ato nang gikaistorya, no? 10,000 dili lang kay 5,000. Og human niya na sa bersikulo 24 hantod sa 35 sa sunod nga Domingo nga ebanghelyo, no? Ningon pa sila kang Hesus, karon pa ka master, karon pa ka niabot. Kay ngano man nauna man sila ni Hesus ug sa mga ihang disipulo didto sa padulngan nila sa awaaw nga dapit. Kay sila magpahulay unta o magampo, nauna na ang mga katawhan ug adto didto.
Dayon unsay nahitabo? Ingon si Jesus kanila, nagsunod-sunod ba kamo tungod sa akong gipakaon nga pan kaninyo? Ayaw mo pagsunod nga mukaon kamo sa pan nga katong madunot o madaot ang inyong sundon unta nga mao ang kananaang pan nga makahatag kaninyo og kinabuhing dayon. Yan ingon dayon sila nga, Lord, tagai mi ana, unsaon man namo nga maangkon kami niana. Ingon po si Jesus nga, mutuo kamo sa gipadala. Mutuo kamo sa ako, no? Kung mutuo lang kamo, nan makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Dahil sa sunod nga Domingo, sa versikulo 41 hantod sa 51, ingon siya nga, ako ang pan sa kinabuhi. No? Katong kaon sa akong unod o muinom sa akong dugo, maka baton sa kinabuhing dayon o kani makahatag og kinabuhi sa tibuok kalibutan or makasalbar kani sa tibuok kalibutan mga katawhan sa Dios. No? Then atong niaging Domingo sa bersikulo 51 hangtod sa 58, naingon siya nga, ako ang pan sa kinabuhi. I am the living bread, no? Ako ang real nga pagkaon. So, gipadiyag ni Jesus nga siya gyud ay ang diha nga kanan ang gisakripisyo nato diha santos nga Eucharistia, diha sa matag salmot nato sa santos nga misa. Nganuman iya naman kining gipasayuna dito sa primero natong gospel sa multiplication of the bread. Dili ba kanunay nga hatag si Jesus og panag-ingnan kanato nga ang gingharian sa langit, ang pag-abot niya diha sa ikaduhang pag-abot niya diha sa paghukom sa mga katawan sa Dios kung kisa katong mahilangit diha makasalmot sa iyang bangkite. Di ba ang katong tuntuang multiplication of the bread, no? Pagpakaon niya sa katawan, dili ba kato mao ang kanang bangkite? Apan kaning bangkite makasalmot kita sa kinabuhing dayon sa diha sa katapusan nga adlaw. Mingon man siya nga akong hatagan kamo o kabanhawan sa inyong kinabuhi. Kaning kabanhawan sa atong kinabuhi, mao man kani makahatag nato ug higayunan nga kita makasalmot sa bangkite diha sa pag-abot niya sa iyang paghukom kay banhawon man yan tanan. Uban sa katong mga buhi nga maabdan sa pag-abot niya. O diha niya hukman o diha makita nato o kinsay makasalmot sa bangkite o makaadto dito sa gingharian sa langit. No? Unsaon man nato ni adlaw-adlaw nato nga panginabuhi, unsaon man nato ni kita giawhag sa ato ang Ginoo nga mosalmot kita sa santos nga Eucharistia kay mao kani makapadala kanato dito sa kinabuhing dayon. Mao kani makasustener nato every time makasala kita, mangayo kitag pasaylo, no? O makaangkon kita diha sa kinabuhing dayon pinagi sa santos nga misa kay diha man niya isustener ang ato ang kinabuhi hangtod moabot siya. So brothers and sisters, mao kani ang kinabuhi, mao kani ang pagkaon nga iyang gipakita nato nga inig kaon nato nini makabaton kita o kinabuhing dayon, no? Dili kani pareha sa pagkaon nga sa ubang pagkaon nga kanunay kitang pagkaon mukaon o kalanunon o
pagkaon sa lawas nga katong hiskutan dito sa Ebanghelyo, sa ikaduhang Ebanghelyo, nining pagpadayag niya sa kinabuhing dayon o pagpadayag niya sa pan sa kinabuhi nga makadaot sa lawas. Kay mo man to katong pan nga physical. No? Kung mukaon ka o kanunay nga taas cholesterol nga pagkaon, kung sa'y dawngatan nimo kanunay ang kaon, mamatay gayud ikaw. Mukaon ikaw og daghan kayong high sugar, taas og sugar nga mga pagkaon, moabot yun ang ato ang panahon nga mamatay yun ni ana. Abuso sa bino, sa bisyo, ug uban pa. Apan iyon siya, mukaon kita nining pan sa kinabuhi o kita maluwas. Ba't dili po sa tanang higayon nga mukaon kita sa pan sa kinabuhi o kita maluwas. Kay kung dili kita andam sa pagkaon sa pan sa kinabuhi, naglunang kita sa bisyo o kasalanan. Wala kita mo mangayag pasaylo diyan sa sakramento sa pasaylo, sakramento sa panag-uli o reconciliation. Kanunay lang kita mukaon ini o mga lawat nan madubli atong sala, musamot o kadako ang atong sala. Kaya wala man ta sa state of grace, no, sanctifying grace, nga naa kita sa ato ang estado nga maayo ug wala kita'y kasalanan ug andam kita mo padayon ug kaon sa pan ug inom sa bino sa kaluwasan. Apan ug kanunay kitang mukaon nini ug dili kita mga ipasaylo, dili kita mangumpisal na musamot atong kasalanan. So ang hagit karon dito sa bersikulo 66, no, busa daghan sa iyang tinun-an, mibiya ug wala na manguban sa iya. Mingon si Jesus sa 12, kay 12 na lang nabilin. Mubiya sad mo, mitubag si Simon Pedro, Ginoo, kinsa may among kapainan? Nani mo ang pulong sa kinabuhing dayon. Nagtuo mi ug nasayod nga balaan kang Dios. So brothers and sisters, kung naatay mga problema ug naay ato ang kananang pangayoon sa Ginoo, ug naay ato ang kananang gustong mahitabo sa ato ang kinabuhi, dali ra bata madiskurahe? Dali bata mubiya sa Ginoo, mawalaan makitag pagsalig? Asa man ta paingon? Mo buhi ba kita? Mudawat na lang kita sa suborno sa mga salapi? Mubuhat na lang ta, mubaligyan na lang kita sa atong dungog siguro para madali mahuman ato ang problema? Ug naay mga kataladman o panghitabo sa ato ang kinabuhi, dali ra pa ta mawad-an og ato ang paglaom. So, brothers and sisters, labi na sa kinabuhing dayon nga gihatag niya diha sa Eucharistia, sa Santos nga Misa, unsa may but pasabot niining tanan sa lagda nga gipatuman sa ato, labi na sa ato ang sala, mga salaon nato. Dali ra ba ta mobiya? O dali ra ba kita kananaang muhatag sa ato ang kaugalingon, mubuhat og mga salaon nga wa nato gani sunda unsay lagda sa ato ang Ginoo? Gitagaan man kita og sakramento sa konfesyon, sa pantagtak na nga kita makasala, mangayo lang kita og pasaylo,
diha sa sakramento sa reconciliation, then pwede na kita mauli sa Ginoo ang atong relasyon, o pwede na kita mga lawat mo dawat sa santos nga Eucharistia, o kita matagaan og kalinaw, kahusay diha sa ato ang pamuyo, no? Mawad-an kita og kanang guilty na gibati nato, no? Tagaan kita kalinaw, malinawon ang ato ang pagpuyo, labi na paghuman sa misa, dadang kalinaw ni Kristo diha sa kananaang blessing sa pare human sa misa. Nan kinsa may gusto og naay malinawon nga kinabuhi, no? Malinawon sa ato ang tagsa-tagsa nato relasyon sa banag asawa, sa atong mga anak, no? Humanta na ngay pasaylo sa atong kapasayloan, no? Unsa may katuyuan din nato sa santos nga misa nga ato bang amot nga dagko kayo nga amot, ato bang kwarta, ug ang ato ang kaugalingon matang mosimba ta kada Domingo, ang atong kaugalingon atong ihalad para tagaan kita kalinaw ni Kristo ug magpadayon ang atong paglahutay nining kinabuhi hantod siya moabot. Otherwise basig di ta mo qualify pag-abot niya ug madamlag sa ikaduhang pag-abot niya, paghukom kanato. Basig mapildi kita. Kaya ang santos nga misa iyang gihatag kanato para makapalahutay kanato hantod pag-abot niya. Munang every time mahuman ang misa, maningkamot yun ta. Tagaan kita kalinaw, kapasayloan sa atong sala, maningkamot kayo kita. Nga bag-o, mausap ang atong tibuok nga simana, para pagsunod nga simana, mosimba kita. Di na kay daghan atong kasalanan. Magkanam og tubo ang ato ang kinabuhi, sigurado kay kita makabaton o kinabuhing dayon. Otherwise, moadto lang ta sa pangalawad, di ta magumpisal na madubli ang ato ang kasalanan, sigurado kayo di yun ta makapasar. Pag-abot sa ato ang Ginoo, di yun ta makabaton sa kinabuhing dayon. So brothers and sisters, mora na siya ang ako ang gamay nga gipaambit kaninyo. Lord, Ginoo, kinsay among kapaingnan, naani mo ang pulong sa kinabuhing dayon. Nagtuo kami, o Ginoo, nagtuo ako, nga nasayod ako, nga balaan kang Diyos. Salamat kayo, ug may gabi sa tanan. Light them with my word. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen.